For today's video, naata karon sa kusina, Sabado karon sa buntag, nagluto ko og buwad. Kani ang akong ibutang usa diri mantika, sunod itlog, sunod buwad. O para makasave ta sa mantika kay sus grabe ka mahal na gyud, di madala. So ang ani nato pag pag-apply no, ang pagluto di ay sa itlog, murag 100 lang ba. Nagliso di ay to, di lang halata. Tangan nato asin gamay para na ilami. Lami kay kaon ani ron. Nya init-init pa. Sus lami ajud. Ngani una ko guys. Para murag maluto-luto ang yellow ba. Ngana. Nahan kay ko sa itlog kanang yellow. Ang puti dili kay ko ganahan. Pero ang akong mga anak bali. Ganahan sila sa white. Nya ako mukaon sa yellow. Muto pa dayon ko ana basta kanang mag boiled egg sa ilaha. Dili ko magluto ana. Kay akong pangayuon ang yellow. Tibuok kay ng yellow. Nga ila ihatag sa ako nya white lang ila kaunon. So nagsugod na ta og luto sa buwad. Kani nga buwad lami kayo ni siya humot. Ako jud ni ganahan ako ani ako jud papagod-paguron. O di ba mas makasave gyud kung itlog usa ang lutoon, sunod buwad. Hurot jud ning kanon ron. Kaning buwara taas kay ni kinabuhi kato kaning nagkuyog minipiling dito sa bantayan. Ang akong lutuon ani tagtulo ra gyud. Di pa jud nako maurot ang tulo. Kay ngano, magakaon ra sad ko ani Saturday dili ko makakaon ani nga na ako'y trabaho. Kay i-feel jud nako akong pagkaon ani. Lami jud kay ni ituslog sa asin nga naay suka. Ay, asin ba naay suka? Naunsa naman. Suka nga naay kanang sili, lami kina sa nga tanan. I-feel jud na ako mao na mukaon jud ko ani Saturday ra. Di ko ganahan mukaon ani magdali-dali. Sus lami ajud. Ang ako tigkaon ani ngat adlaw Saturday morning. Lami lagi guys. Busog-busog jud ko ani. Kalami naluto na. Nya atong ablihan ang kanon, uy wa man diay bahaw, init man diay ni. Sige duhaon lang sa ni nato katakos dili ta palabi ani. Aw kwaon nato ang suka ngas na ay sili. Pure jud ni nga suka. So sugdan na nato ang pagkaon guys. Mga una ta guys. Itlog. May buntag mga unta akong pamahaw. Itlog. Buwan. Nasi Nya nagpaibog ko. Dara akong audience sa tanawa. Dara ang akong audience na. Hindi man ni mukaon si Mama Liling aning buwad kani di man ni mukaon si Mama Liling aning buwad kay allergy man na yati na nanupong na siya sa yati. Nanupong kapi. Nanupong na siya sa yati kay kana yati ko mukaon na siya buwad ngani. Daganay manubo nga mga kuan. Mo man siya kung dato gani allergy kung pobre kagid. Pili. Pwede na mo ka sa mapili og buwad. Kani sa maliling daily ni mo. Pwede ka. Tanawang tiila na limpyo na na iya tiil pira buyag kay mayo na. Sige, sugod na ta sa atong kaon. Mukaon na ta kay. Sabado man ron. Man kaon, manglaba ta. Mo ni akong suka. Nadri akong suka. Huwag sagmad. Yung mga bata pa ko na. Paliyok mo ganyan siya ka. Laba? Malawan na siya. Mga unta. Ingon mahal ang bugas na to. Daghan kayo akong rice. Akong kuko na bali. Di ko kalugit sa buwad. Lugita? Naglisod ko. Nabali na siya. May kinanglan man ni ang buwad lugiton kay gahi-gahi man ni. Ikit kita. Kitkito na lang ni nako. Di maayo. Nabali akong kuko. May May koles ni. Ito na ila sinamag ko. Sinay na ma. Isa na. Ila.
Sino ila? Diyan ina Facebook. O kuan Messenger. Ikaw ba nila? Sila lang ang duwa. Kada niya polis. Ako na nako, nagkaroon sa tabaga. Namaliling. Hello. Lami sa kay ni Sugba. Mano? Kaning tabagak. Good morning, oh. Tanawa. Nagkaon ang akon anak. Nagpaila sa tabagak. Tanawa. Nagpaila Naon sa ta? di magkaon. Maing aga. Tanawa. Pwede kaon niya sa tabagak. Tanaw lang kita. Tuon lang kita ilaway. Ilaway ako eh. Ay, magtuntiyo na sang laway sa mamaliling. Diyon ako. Sa kaon ako diyon sa laway. Alam niyo siya ng tabag ako. Yan. Huwag na nga din na maganda ko siya ng makakaon. Oy, mga kares. Ay, di ay apil. Kaluoy. Di nakakaon tabagak. Pasok pa. Kaya ako na rin siya na ako. Nanay ni Mata. Si Ate Maymay. Mga ate. Pag mata pa ni ate. Mga ate Maymay. Morning ate. Nagmukbang ko og kuan. Itlog. Tabagak. Ako lang mag-diyon sa laway. Si Jinjen ang mukhaon ako diyon sa laway. Madaga na ako pag mata. Ngayon pa. Nanindot siyang kaang sambot eh. Makaon ako ba kontraband, gawas ka na akong paano, Ay, lang kaon. Ipagbiyungan gid ako. Ako kinabuhi sa allergic ko. Ito, siya na yun.
duha ra ka buk nga buwad ako kay mura may mahurot na ko. Ito palabi kay parat. Nabusog na ko. Pagwasad log inyo ha diyang pagkaon para magdungan ta. Ay, nako'y content. Ako may upload. Nay kay kung dagway diha. Di man, wala pa man o. Sikay kaon. Siksi kay ko. Oo. Kita akong paa. Oo. Koy klaro ni mo maol. Dami ng reality ni mo. Di mo ganyan. Asa ko na? Ay, sus, basta. Bakit ako Tanawa ba? na, tanawa na lang. Ikaw Hala, iya. Ako, samtang kung nga nagkaon ni videohan sa ko na madiling. Kung ako, nag-half body ko, akong ipakita sa inyo ha. Mamaliling, iyang gi-whole body ko. Di maayo. Ang content ni mamaliling, iya ko gi-whole body nga pagka mubura ba sa akong short. Medyo kay klaro maan. Ako, ikaw magkaon, ako magtunsan lang. Mana. Thank you sa salamat sa pagtanaw. Sunod na sad na ako nga video. Bye. Nabusog na ko. Bye. Ari akan ito.